Mga Salmo 65. O Dios, angay kagayod namong daygon dito sa Sion. Angay namong tumanon ang among gisaad kanimo, kay motubag ka man sa mga pag-ampo. Ang tanang katawhan moduol kanimo tungod sa ilang mga sala. Ang among kalapasan mobuntog kanamo, apan pasayloon mo kini. Bulahan katong imong gipili aron magpuyo sa imong templo. Matagbaw kami sa mga maayong butang diha sa imong balay, sa imong balaang templo. Motubag ka, O Dios, pinaagi sa paghatag kanamo kadaugan, o pinaagi sa imong kahibulungang buhat. Luwason mo kami. Ang katawhan sa tibuok kalibutan misalig kanimo lakip ang atua sa layong kadagatan. Gipahimutang mo ang kabukiran pinaagi sa imong kusog aron pagpakita sa imong pagkagamhanan. Gipahilo mo ang kasaba sa dagat, ang ginahunog sa mga balod ug ang kaguliyang sa mga tawo. Nahingangha ang tibuok kalibutan tungod sa daghang mga butang nga imong nahimo. Ang imong nabuhat nakalipay sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Gipakita mo ang imong pagtagad sa yuta pinaagi sa pagdalag ulan, o gihimo mo kining tabunok. Ang patubig mo, O Dios, puno kanunay, o pinaagi niini naghatag ka sa yuta og mga abot. Mao kini ang gibuhat mo. Gipaulanan mo pag-ayo ang gidarong kaumahan, o gipatubigan mo kini. Gipahumok mo ang yuta sa mga taligsik, o gipatubo mo ang linghod nga mga tanom. Tungod sa imong kaayo sa tibuok tuig, namungag daghan ang among mga tanom, o bisan asa ikaw, anaa ang kadagaya. Sa mga pasibsibanan anaa ang daghang tambok nga kahayupan, ug ang kabungturan malipayon kaayo. Ang kapatagan lukop sa mga karnero, ug ang kawalugan napuno sa mga trigo. Naninggit silang tanan, ug nag-awit nga malipayon.